Higugma ang taga-Nagal, paron na kanila para makita lang ka. Uy, bagsak! Takin na mo! Okay. 1, 2, 3, go! Go! YouTube channel! Wow! Okay, mag-unsa taron. Please subscribe, Prison Brothers! Unsa taron? Mag higugma ang taga. Baw! Taga Baw! Higugma ang taga Baw. Taga Baw! Shout out to. Okay, shout out kay Juan, Jimmy Laugo, Lindon Paras, niya tayo ni. Kataas. Shout out to Justin Bibi Aligarbe, Steven Aligado, mga agib sa Balay Kailayan, Angelo TikTokeres, Charles Oka, Russell Bernardo, Banji Lapinid, Rimnel Daso, and Micah Chao. Happy birthday day Micah niya. Kara Lagara sa Empanada. Happy birthday to Shane Moreno NTC o happy birthday sa Okinogos kasi Alexandria Catherine, mamangaw ko ron. Og shout out ni Vince Aligado, Caroline Agado, ni Jan Nagatan, mao ni ang kwan nga bata nga grabe ka kuan ka excited. Ya Lyndon Paras, Judian Lapinya, Sir Nats, Sir Adong Dexter, Danny Ido, Aver, Ayan Mamak, Janjan Rapunzel Alcover og ni Doc PR Wakan og ni kuan day ni Adrian Kaila. Oy, shout out ni Shiri Pangalay. Yo. Shoutout ni Queen Byron nga akong amiga, naaron siya sa ospital, nagbantay siyang ate. Salamat. Shout out dahil sa kong uyab nga di na mo reply nako. Kasad. Shoutout ko sa mga electroders. Shout out Gerald Budado, next world ko, nagtatanang mga viewers. Magsugod na ta sa Shout out mo. Shout out to Mama Janet, happy birthday. Ay, pag happy birthday ni Gino ug ni LJ Moreno. Happy birthday. Belated. Oy, happy birthday ni Janet. Okay, start na sa kwan, higugma ang taga. Okay, Higugma ang taga Baw. Higugmaan ninyo ang taga Toledo kay maimuha ang apelyido. Higugma ang taga Minganila kay pampamilya. Higugma ang taga Barile kay kusog kay namang li. Higugma ang taga Talisay kay dire na sila naglaway. Higugma ang taga Pardo kay they will fight for you like Cardo. Okay. Higugma ang mga taga Poblacion 1 kay stick to 1. Higugma ang taga Sabuan, lami kay Lundaan at Tilaan. Yabang taga Mantalungon, di baling mo nindag utanon, at least kaya kang buhion. Okay. Higugma ang taga Mambaling kay kung adto kanila paksit imong lambing. Higugmaan yung taga Pinamungan para ikaw ang maadunahan. Higugma ang taga Sibunga kay bunga mo dag higugma. Higugma ang taga Santander kay kusog kay nasa mang Jirjer. Higugma ang taga Karkar kay lami kay mo drive og car. Ma-drive ka. Higugma ang taga Nagal, paron na kanila para makita lang ka. Uy, bagsak! Takin na mo!
yung taga Mambaling kay pinangga ko ni Aning. Yeah! Ba, taga Malbual kay tirara akong gugma na nagbukal-bukal. Igugma ang taga Rotunda kay endes lang bilang gugma. Gugma ang mga taga-dalagit, kay kusog kay sila mang tagit. Igugmaan yung taga Mandawi, kidaghan kayo og beer dito. Igugma ang taga Argao kay daghan kayo lugaw. Igugma ang taga Bugo, kay andam lang mo igugmaan mo bisag sila ra gibugo. Igugma ang taga Mua, insert. Igugma ako. Igugma ang taga Santa Fe. Di lang kasing-kasing yung gugmaon, kundi yung Fefe. Igugmaan taga Dumano kay Mike Mudog. Igugma silingan kay igugma ko siya. Igugma ang taga Bantayan kay Birmi ka Bantayan. Igugma ang taga-Badyan, kay Mike na sila mangitagdan, padong sa imong dughan. Magigugma! Thank you for watching. Ikaw ron, i-comment lang nyo, magpa-shoutout mo, chat lang muna mo. Sa BBM lang. Sabang kaliya. Hindi tayo mapag-chat. Bahay. Subscribe, Bison Brother! Taas, taas, taas. This is right. Pre. Guys, igugma. Igugma ang taga Minganilla kay Igugma ang taga Talisay, kay diri sila naglaway. Uy, bagsak! Uy, bagsak! Ayoy. Jimpak natin. Ako yun. Shout out.